Iatiman mo ako, bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan. Giluwas mo ako, ang pagkamay mo, Jesus. Maunong mong gugma, nagdasi, nagaligo sa pagtubo. Sukat pa kami ato, giubanan mo ako. Sukat pa kani ato, iatiman mo ako, bisan pa sa katalaman, bisan pa sa kalisdanan. Giluwas mo ako, ang pagkamay mo, Jesus. Maunong mong gugma, nagdasi, nagaligo sa pagtuko. Angayang kang daygon sa tanang panahon. Yes, Lord, thank you, Jesus. Kay ang gugma mo, kanunay giyong maunong. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkagampanan mo, O Jesus. Dawata ang mga halad ko, sukat pa kani ato. Yes, Lord. Giubanan mo ako, sukat pa kani ato, iatiman mo ako, bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan. Giluwas mo ako, ang pagkamayo mo, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Maunong mo gugma, nagdasi, nagaligo sa pagtuko. Angayang kang daygon sa tanang panahon. Oh, hallelujah. Kay ang gugma mo, kanunay giyong maunong. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus. Dawata ang mga halad ko, angayang ka
ang daygon sa tanang panahon. Oh, hallelujah. Kayang gumamo kanunay Diyos Panginoon. Hangtod karon na buhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawa ka ang mga halat ko. Hanggang mamo ug kaloy mo'y way kinutuban, gikotan mo tibuok kinabuhi ko. Ikan sa akong pagbangon, handot sa pagpahulay, awiton ko ang pagkamaayo mo. Ingong mamo ug kaloy mo'y way kinutuban, gikotan mo tibuok kinabuhi ko. Ikan sa akong pagbangon, handot sa pagpahulay, awiton ko ang pagkamaayo mo. Kanunay kang matinod kang maayo ka nako. Hintod ako may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Tingog mo Diyos, nagagisa tungingin, nag-aubang masuot kaysa sa tanan. Kay ikaw ang mahal, ako'y mong binangga na buhay ko sa pagkamaayo mo. Oh, hallelujah. Kanunay kang matinod kanunay kang maayo ka nako. Hindod ako may ginhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod nako. Ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod nako. O ihalad kong kinabuhi ko, tanang na ako. Ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod nako. Ulang kalibutan, ibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Gilatos o gisamaran, gilutan o gilansang pa, pagka may pagbugal-bugal, giantos mo kini na, gibuhat mo na ang tanan. Mabag-ulang kalibutan, gibayran mo sa imong dugo kaming tanan.
Ilatos o gisamaran, gilutan o gilansang pa, pagtamay pagbugal-bugal, giantos mo kinintana. Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayawon. Ikaw ang yukuan, ikaw lamang Hesus, dalampanan. Ipasaylong mo ang katawhan, itagpo mo panginahanglan, giobanan, giproteksyonan, sa gamhanan mong pangalan. Ang pagbalik isaan mo, mga lawak iandam mo, ang katawhan nag-ensayo sa pagdaig sa ngalan mo. Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayawon. Ikaw ang yukuan, ikaw lamang Hesus, dalampanan. Nahisalaan ako, ani ato walay kapainan, ang dalan nagingnitan, sagong mamo Ginoo, nakitaan mo ako. Bago mo gipasaylo mo ako. Thank you Jesus, hallelujah. Kahuyang ko Ginoo, gilion mo ako. Kalisdanan kasakitan, gitabangan mo ako. Wa na'y rason pa Ginoo, nga mobulag ako kanimo. Kat ako ikoyog mo Ginoo, nangandoy ko nga kakson mo, bubuan mo sa kasamo, presensya mo pun ako Ginoo. Nailain kong gitinguha, ang saad mo maangkon ko sa gugma mo, o Diyos kaksako. Yes Lord, thank you Jesus. Labaw kong gitinguha, nga ikaw maangkon ko, puyo sa dughan ko, kuyogan mo ako. Hingpit Ginoo, nangandoy ko nga kakson mo, buuan mo sa kasamo, presensya mo pun ako Ginoo. Wa na'y lain kong gitinguha, ang saad mo maangkon ko sa gugma mo, o Diyos kaksako. Niya ako Ginoo, nagasangki kanimo. Niya ako Ginoo, nagapaubos ngalan mo. Niya ako magpasay
salamat. Niya ako sa pagdaig, butang makapay mo kanimo. Ari ang kinabuhing bag-o. Salamat sa kinabuhing gihatag mo. Salamat sa kalinaw gipaambit mo. Salamat sa kalipay ipahalin mo. Salamat o Jesus sa kinabuhing bag-o. Salamat sa imong pulong. Salamat sa imong gugma. Salamat na gidawat mo ako. Nakita mo na ang kasing-kasing ko. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang buta. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin sa matagos sa nato kaginabuhi. Welcome sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Akong gihangyo matagos sa pag duol nato nga to sa atong buhi nga Dios, atong ihatag atong unahunag kasing-kasing. O ayaw kalimot sa paghatag ug mga pagdaig pagpasadungog sa pagkamaayos Ginoo ug pagpasalamat sa mga butang nga iyang gipiyal sa matagusa. Amahan na mga Dios ang kagagahom, nagpasalamat kami sa imuhang pag-atiman kanamo, sa imuhang pagtubag sa tanan namong mga pag-ampo, sa tanan nga imong gihatag sa among gipangayo kanimo. Salamat Amahan nga ang tanan nga midangop miduol kanimo wala gayon mapakyas. Tungod kay imo kami giandam ug imo kami gitudluan kung unsaon pagpangayo, kung unsaon pagampo, kung unsaon pagalagad. Salamat o Dios nga kanunay kang naghiya kanamo aron kami mahimong masinangkapan sa ingon dili gid kami mapakyas ug dili mahimong kawang ang mga adlaw panahon ug sa tanan nga mga nahimo sa imong katawhan tungod kay ikaw ang Dios may naghiya na ining tanan. Sa amo na usab nga pag-uban o Dios Amahan, ikaw na usab magapanalangin, ikaw na usab magatagbo o Dios sa unsa may among gikinahanglan. Amo kang welcome o Dios sa matag-usa namo o kinabuhi. Di ang imong pulong mo'y among madunggan ug ang imong mga mensahe may among masabtan. Among ihala di kanimo ang among kinabuhi samtang kami magapadayon sa pag-uban ni ining mga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Padayon ka o Dios magpanalangin. And thank you so much o God in Jesus name. Amen. Amen. Welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayo nga pagiguban, mayo nga pagpaminaw. Good morning Pastor og sa tanang viewers. Gikan ni Miss Gigi. Mayo nga pakiguban ni Ryan sa Banal. Mayong buntag bro. Si Brother Freddy Aquino, morning Pastor og sa tanan nato nga mga kaigsuonan nga naghulat sa programa. Matod pa dalaygon ang pagkamaayo sa atong Ginoo Pastor Gideon. Nagdamgo ko sa akong igsuon nga ako siyang nakita
o gitabangan nga gapos sa daghang kaayo nga mga tao. Apan sa dihang ako siyang giduol, dati ni siya nga nangalagad sa dili pa ko magtutuo sa Ginoo. Akong nakita nga sa ako ang pagduol do na espada nga nigawas sa iyahang wala nga kilid nga maoy miputol sa mga hikot sa iyahang mga kamot o sa akong kasuko. Naglibog ko, pastor, kung asa ko gikan og espada duha pa jud daw kabuok. Gibitbit samtang akong gipang gukod ang mga taong buot mo pasipala kaniya. Akong igsuon mikuyog pag gukod sa mga tao. Daghang mga salamat. Ang espada naghisgot na sa pulong sa Dios. Kung imong tan-awon diha sa Hebreo, sa libro sa Hebreo nagsulti nga ang pulong sa Dios mas hait pa sa espada nga duhay sulat. Ang imong pangutana kung asa ka ng imong espada, makuha na nimo diha sa imong pagpamalandong sa pulong sa Dios. Ipadayon ang imong pagtuon, ang pagpamalandong sa Biblia, kay diha ang apaagi ang imong damgo mahitabo. Mayo nga pagiguman, mayo nga pagpaminaw ni Hasmin Imbalsado. Morning, pastor. Naminaw ko diri sa among balay sa Puentes, Pantukan, Davao de Oro. Sige mi paminaw sa imong live. Good morning nimo diha, Hasmin or Jasmine. Si Ilami Logisan. Good morning, pastor. Imong live permi nako ginahulat. More blessing to comes. Wow, imo family. Salamat kayo sa inyong prayer. I receive and I agree in Jesus' name. Si Lily Francisco, may butag nimo diha, Sister Lily. O matod pa, good morning, pastor, watching from Zamboanga City. Si Sandy Kuling, maayong butag, pastor, watching from Alabil, Sarangani Province. Sa request kong kanta diha sa labing duol kanimo. Salamat, pastor. God bless uban sa tibok mong pamilya o tanan nga nagsubay ani nga imong programa. God bless natong tanan. Akong pagitaon ang imong gi-request diri sa atong nga programa nga matud pa diha sa labing duol kanimo. Ako tagaan og pagtagada. Ang una nga awit nga gi-request diri sa ato ang programa. Diha sa labing duol kanimo. Awit makalangit. Singgit ato siyang daigod ikayaw pagsabot. Maayo nga pakiguban ni GR Kumansag Lumna. Good morning, pastor. Salamat kay makapaminaw na sad ko sa pulong sa Dios nga naghatag kanako kadasi. Labi na diha sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Ang Dios magapanalangin sa iya mga pulong, labi na usab sa imong tibok pamilya. Salamat and God bless. Sister Teresa Liz, maayong butag, pastor. Wow, happy man, pastor, para awit sa Ginoo. Bless kaayo tang tanan, pastor. Bisan og mohilak man ko sa problema, okay lang basta naa si Lord sa akong kasing-kasing. Pastor, miss you, pastor, and your family. Salamat kaayo, Sister Teresa. Ako ug uban ang akong asawa, uban sa akong mga anak. Magkaistoryahanay may, magkaloistoryahanay may mahisgutan ka na mo diha sa apong mga pagampo. Ugligonon ka sa Dios. Ayaw kalimot, ikaw ug ako kitang tanan. Basta mga lagad sa Ginoo, dunay mga problema. Inumdumi gitugot na aron mas muda mo sa haling taniya, aron mas maduol taniya. Kay daghang kay mga tao nga gibati nga way problema, nalayo noon diha sa pagsimba. Salamat kay sa Ginoo sa ato ang panag-ila, Sister Teresa. Ang Dios magauban kanimo o ang Dios magkapanalangin. Si Anib Serenio, good morning, pastor. Thanks sa mga pag-ampo
kay naanay adlaw nagpakita grabe damage namo diri sa manig government Chinsan Davao Oriental. Bitaw no. Praise the Lord. Dingon siya, Pastor, more power to you. Salamat kaayo sa mga tubag sa Ginoo. Ang mga katawhan naghiusa sa pag-apo alang kaninyong tanan. Si Brother Emilio Cabugos, good morning. Si Evelyn Serapin, may buntag. Si Leonie Canio, parinasan maayong pakig-uban. Si Ashley Lasconia, maayong buntag. Og si Jose Cabugnason Siringan, salamat sa Ginoo nga kanunay nga nagatiman kanhan mo. Wow, no? Request awit makalangit, buhing Dios. Di halaman kanimo makaplaga, diha sa labing doon. Awit makalangit, ako ning ipasunod ha kining buhing Dios. Ang imong Mayong pakiguban ni Lambay Edith og ni Tito Brillian og si Laika Silatan, good morning. Ilin Mamak og si Girly Salvia Pigalan, good morning. Good morning, Pastor Gideon, watching from Saudi Arabia. Pwede request prayer sa akong igsuon nga si Girly Salvia Pigalan. Hingpit nga makahuman nga kaayuhan sa mild stroke siya, Pastor. Ato ra gyung ipadayon ang pagdaig pagpasalamat kay ang atong mga pag-ampo gitubag na sa Dios. Si Genevieve Jean, good morning. Rinaldo Sila, bro, mayong buntag nimo diha, bro Rinaldo. Si Marion, maayong buntag, Pastor. Kung usa nakakakristohanon, pwede ba, Pastor, nga mo simpatiya sa lubong sa dili magtutuo, muhatod sa lubong sa silingan nga namatay ba na dili magtutuo, or okay ra na, Pastor? Salamat kayo sa imong pangutana. Okay ra gyud na. Lamang kung doon na kay buluhaton diha sa Ginoo, mas unahon nimo ang buluhaton sa Ginoo. Mo nay giingon nga kung musunod ka sa Ginoo, unaha gid siya. Kay kung dili nato siya unahon, ang minsay sa Ginoo nag-ingon, pasagdahi ang mga patay nga mulubog sa ilang minatay. Pero kung ang imong pagkuyog, ang imuhang pag-uban naghatag og kalig-on nila, ilabi nas imong mga silingan, pagtukod man kung nagrelasyon, o niya pag-abli nas ilang kasing-kasing, nga ikaw usa ka Kristohano. Salamat kayo sa imong pangutana, og ang Dios magpanalangin kanimo. Awit makalangit diri sa ato nga programa, diri nga gi-request mga kaigsuonan na buhing Dios. Mayong pakiguban ni Romy Dakias, maayong buntag, Pastor Blaze sa matag usa. Kanatong tanan, salamat sa pulong nga amo ang paminaon karong adlaw. Request ko song Kumapit Ka Lang. Mayong pakiguban ni Sherwin Dayani. Good morning ninyo diha. Si Gia G. Mukalay, kanindot sa kanta, Pastor. Amen, no? Sa mga minsay sa kanta nga gikan gyud sa Ginoo. Kumid Mikes, maubay pagbasa. Si Gambong Doay, may buntag. Og Sister Teresa TC, praise God, Pastor, maayong buntag.
gamhanan sa Maayo nga buntag ni Ruby Villones. Good morning, Pastor, og sa tanang nagsunod. God bless us all. tanang Si Linlin Maicon, good morning, Pastor. Minaw ko din nimo diri sa school habang naghulat ko sa akong anak nga nagklase diri sa Maslog, Sibulan. Diyos Ambing mo dihang Dios magpanalangin nimo, Sister Linlin. buhi Si Brother Pabstil Manuel, maayo nga buntag, Pastor, og kanatong tanan nga naminaw sa mensahe ni ining maaninot nga kabuntago. Nindot yun no kay gihatag sa Ginoo maayo nga klima. Si Ilabs May, maayo nga buntag sa tanang katawhan, dalaygon ang Dios sa kanunay. Naminaw while naglimpyo dinhi sa Hong Kong. Good morning diha, sis. Ang Dios magpanalangin kaninyo. Si Usig na Pugnason, si Ringan, maayo nga buntag. Matod pa, Pastor, tabangi ko unsaon paghatag ug maayong pasabot diha sa Mateo 27:47. Okay, ako ana nga tagaan og pagtagad ato igsuon nga nagpaabot diri sa mensahe si Jose Kabugnason Seringan. Mateo 27:47. Ako ni nga tagaan og pagtagad. Unang libro sa Bagong Testamento, New Testament. Ang Mateo 27 dunay mga uluhan or konteksto. Una, gidala ni si Jesus ngadto kang Pilato. Ang pagkamatay ni Judas. Unya diri sa bersikulo 11 si Jesus gi-imbestigar ni Pilato. Pag-abot diri sa bersikulo 15 gihukman si Jesus nga patyon. Pag-abot diri sa 27 si Jesus gibugal-bugalan sa mga sundalo. Unya 32 si Jesus gilangsang na sa cross. So diha sa bersikulo sa kapitulo 27 daghan kay mga nahitabo nga gibutangan og mga dagkong mga uluhan, mga tema. Ang pagkamatay ni Jesus. Diha sa 45 unya naay giingon dinhi 47. Ang uban nga mga tao nga nagbarog dito nakadungog kaniya og miingon sila nagtawag siya kang Elias. Naay footnote diha niingon dinhi nagtawag siya kang Elias sa Hebrew nga Elias or Eli parihara paminaon Eli Elias. Unya diha usa kanila nga midagan aron pagkuha og espongha nga iha nga gihumod sa baratuhong bino. Okay. Ang mensahe nga gipangutana ni Brother Jose, matod pa niya, Pastor, tabangi ko unsaon paghatag og maayong pagpaksabot. Ang uban nga mga tao nga nagbarog dito nakadungog kaniya og miingon sila nagtawag siya kang Elias. Mga igsuon, ang mga tao nga gihisgutan diha dunay duha ka klase. Mga tao nga mingtuo, mga tao wala gyud mo tuo. Unya duna pagyoy mga tao diha nga gipakita sa Biblia nagduha-duha. Ang mga tao nga miingon nga nagtawag sa kang Eli, maunay ilahang mga panabot, maunay ilahang mga nadunggan. Ang tinuod mga kaigsuonan diha sa hugpong sa katilingban, hugpong sa mga tao, kana bitaw ang mga tao magtapok. Laylain gyud na sila og pangdungog. Dunay mga tao nga grabe ka tin-aw kay pangdungog. Doon na po'y mga tao nga lubog-lubog og pangdungog. Doon na po'y mga tao nga di gyud ka klaro og wa gyud nadungog. Di ba? Doon ay lain-lain og pangdungog ang mga tao. Og kini gisulat dinhi mga kaigsuonan nga bersikulo 47 aron pagpasabot nato nga sa panahon nga gilangsang si Jesus, nagpakita nga daghan kayo mga tao nga misaksi. Daghan kayo mga tao og kanang mga tao nga gipakita diha sa Biblia, lain-lain sila og mga pangdungog. Lain-lain sila og panabot.
buot ipasabot, lain-lain sila og pagbati. Og lain-lain sila response sa nakita nilang sakripisyo ni Jesus. Bisan mga kaigsuonan ang magbabasa ba? Tanang mga tao nga nagbasa, dili na pareho og panabot. Gawas lamang kung ang mga tao pareho nga napuno sa balang espiritu. Dili tanan nga mga tao nga nagbasa sa Biblia napuno sa balang espiritu. Ang uban puno sila sa ilahang relihiyon sa grupo. Napuno sila sa ilang karatula. Mao hinungdan nga kung mubasa ang mga tao nga puno og karatula, ang puno sa ilahang karatula, pangitaon nila ang mga bersikulo nga modipinsa ug modapig sa ilang karatula. For example, Seventh-day Adventist, mubasa gyud na sila sa mga bersikulo nga pamatuod nga sakto gyud sila. Even ang Roman Catholic, even ang mga Christian, actually kitang tanan mga kaigsonan, usara man gyud ta sa Ginoo. Og ang matag pulong, matag prinsipyo, matag panabot, igsuon ko sa Ginoo matag usa, moatubang diha sa hukmanan sa Dios. Dinhi mga igsuon, kining maong bersikulo, diha gipakita mga kaigsuonan nga daghan nga mga tao nga misaksi, daghan mga tao nga misud-ong. Ang uban mga tao nga nagbarog dito, nakadungog kaniya nga miingon sila, nagtawag siya kang Elias. O niya, wala na ilain nga gipasabot din Nagtawag siya na ay footnotes, nagtawag siya kang Elias sa Hebreo nga Elias or Eli, parihas ra paminaw. Sa Elias sa Hebreo mga kaigsuonan kanang Eli. Niya matud pa sa Biblia, sa akong gibasa diri mga kaigsuonan, pariho ra gyung paminawon. Og wala gyoy lain nga mga pagpasabot diha, og wala na lain nga gipakita diha mga kaigsuonan sa Biblia nganong gisulat na diha sa Mateo 27:47. Wala na. Mas naay gipasabot dinhi mga kaigsuonan kay dinhi man gud nagsugod diha sa 46. Nya udtong tutok pagyod. Sa pagkadungog, sa pagkaugtong tutok mi tabon sa tibuok yuta nga kangit-ngit nya milungtad sa 3 ka oras. Og sa pagka alas 3 sa hapon mituaw siya, ili labat siyani nga sa ato pa, Dios ko nganong gibiyaan mo ako. Di agi klaro ba Brother Jose nga ang mga tao lain-lain gyud pangdungog. Ang mga pangdungog sa mga apostoles nga nagsampit gyud si Jesus sa Dios ko nganong gibiyaan mo ako. Pero ang pangdungog sa uban, si Elias daw ang gitawag. Pero giklaro mga kaigsunan sa bersikulo 46, before ang 47, ang Dios gyud gitawag ni Jesus. Sa maragod sa uban mga kaigsunan, priyaana nga speaking in tongues. Ang uban nga pagsabot kanang magyaw-yaw nga wa gyud nakasabot, bisag unsa na lang muna nga bisag unsa na lang isumpay. Pero kabalo ba mo mga kaigsuonan kanang mga speaking tongues, kasagaran mga Latin na siya, dunag gyud nay meaning. Kung wala na say gipasabot, wala nay meaning, walay kahulugan, walay kapuslanan. Walay kapuslanan ang pulong nga mugawas nga walay meaning. Mauna nga kanang mga raba sa kanang mga usaban ng litukon ng uban, naagyo na say meaning. Kinahanglan makasabot ang nagsulti ana, ug dunay mo pasabot sa mga nagsulti og naminaw. Pero kung dili na ikapasabot,
Ingon si Apostol Pablo sa unang Korinto Kapitulo 14, kinahanglan pahunungon. Hunungon kay ang pulong nga walay kahulugan, walay kapuslanan. O niya, mga tao man sad nga lahi pug panabot. Brother Jose diha sa Mateo 27:47 diha gipakita sa Biblia ba nga ang tao lain-lain gyud og panabot. Lain-lain og pandungog. Pero dalahigon ang Dios nga lain-lain man ang tao og panabot og pangdungog, ikaw og ako tungod sa tabang sa balang espiritu pareho tag mga pangdungog. Pareho tag mga panabot. Kay ngano man ang balang espiritu maoy tig pasabot. Maoy tig tudlo. Maoy tig pahinumdom og buhat na sa balang espiritu. Mao nang hinungdan nga kitang mga taong Kristohanon kinahanglan mo tuo og balang espiritu. Salamat kay sa pangutana, Dios magpanalangin. Si Trinidad Casal, maayong nga buntag. Si Indang Gonzaga, maayong nga pakiguban. Si Judy Jo, maayong nga buntag. Pastor Gideon, request ko kanta Jesus atong higala. Okay, dili ka pakyason, higala, igsuon, akong kantahon. Okay, ako nga tagaan og pagtagad mga kaigsunan ng awit magalangit nga alang sa tao. Alang sa tao ha. Sungtuman ang awit nga para sa tao. Si Jesus atong higala. Pinging kinabuhi mo, ang pinging kaumaon mo, ang pingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muonong kanimo. Tanang butang nga anak ka, hinumdumi pinialan na ka. Busa ang pingi, kay may oras paninglan ka. Siguro magpagamit ka sa gabuhat mo, kay may katuyuan siya. Paminaw giyon samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sugilan ka. Ayaw talikdi ang mismo, ayaw kahadloki mga pagsulay, ayaw kapalaka bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo. Ayaw talikdi ang mismo, ayaw kahadloki mga pagsulay, ayaw kapalaka bisan asa ka,
Tinulungan ka ni Jesucristo atong higala. Walay laing muunong nato mga kaigsunan ang taong dunay Kristo. Unang kung gusto ka nga makabatog pamilyang malipayon, malinawon, mag-inunungay, pilia ang lalaki nga naay Kristo. Pilia ang babae nga dunay Kristo. Nga mga lakad yun sa Ginoo. Kay mga tao na nga antigong muunong sa bisan unsang sitwasyon. Mayo nga pagiguban o mayo nga pagpaminaw ni Diday D nindutan. Mayo nga pakiguban ni Dandy Ansas Bailon. Good morning Pastor. Samtang na ako sa terminal nagtanaw ko sa imong programa. Dandy Bailon from Magsaysay, Davao del Sur. Good morning ni mo diha Brother Dandy o ni Myrna Rosales. Request kanta Labud. Akong pangitaon diri ang imong request sa ato nga programa Labon. Okay, kung Tagalog pagtagada ha, ang request diri nga Labon. Okay, dara ang imo hang request nga awit makalangit. Matut pa ni Charlie Salvia Pigalan Pastor na ay nag-ingon ako, dili daw ko mutuo sa Biblia kay sinulat ra daw og tao. Kinaraan na siya nga pangutana, murag panahon pa na di panahon pa nang mampor. Muna nga kinaraan na Sister Jerly, kapila na nato na madiscuss. Ingna po na siya nga ayaw na lang pong tuo og resita kung magpadoktor ka kay sinulat ra nagtawo. Ana lang niya tanang mga sinulat diha katong nag-eskwela ka, ayaw na lang tong tuohi. Ayaw tuohi ang mga istorya nga sinulat og mga tao. Ang pulong sa Dios kinahanglan gyud nang isulat og tao kay para sa tao. Ang ag-itik mo'y pasulaton ana. Unggoy mo'y pasulaton makasabot ka hata. Matud pas uban mindset ba mindset. Pino tag-awit makalangit labo diri sa atong programa nga pulong mo kinabuhi ko. Walay butang na malisod diha sa imong mga kamot. Nagpadayag ka sa imong dahon. O Jesus, kaluy iko ug higapa kining lawas nang inakalan ug kaayuhan mo. Mayo nga pagiguban ni Ginaline Velia Era. Salamat kaayo. Matod pa mayong butag Pastor Gideon, dalaygon ang Dios sa iyang pagkamaayo sa matag usa. Salamat kay naka-live na sab ka Pastor. Request kog awit makalangit matinod anon. Salamat. You're welcome. Si John Cross, good morning Pastor. Naunta ko pangutana about sa kasal. Pastor, legal ba sa balaod ni Lord ang kasal sa huwis o civil, wedding, pass? Mayor, di ay ang magkasal. Salamat Pastor. Tanan nga mga programa sa gobyerno nanginlabot ang Ginoo. Legal na siya. Ang imong buhaton mo ni
ang dunay authority sa pag-release sa blessing alang sa kaminion ang pastor. Mao nang gikan sa huwis or gikan sa mayor ba kaharon, imo nang sabuton ang imong pastor after sa amo ang kasal sa munisipyo, pwede ba nga imong blessingan? Actually mauna ang nahitabo sa amoa sa akong asawa ug ako nga nagpakasalit kami sa municipal sa Malabuyog dito sa opisina sa mayor, kay mayor ang nagkasal namo. Niya gikan didto ibiyahe mi paingon diri sa bukid. Pag abot diri sa bukid, nag-atang na ang pastor alagad sa Ginoo ug gi-bless me. Inana lang ka simple. Importante ang mo release sa blessing, ang mo ampo alagad sa Diyos. Salamat kaayo, ang Diyos magpanalangin. Si Rinan Santos sa pastor ming buntag alaw pa sa Christian mag-atog mananambal na bitin ang gamiton. Salamat sa tubag. Wala na diha gitugot sa Biblia. Ayaw o adto kay kana patuo-tuo. Good morning, Pastor. Watching from Davao City. Request kong song Lakutay. God bless you. Ako nang katahon ang awit kalahutay. Unya kay medyo ang akong tingog dili pa inanak ka kuan bitaw ka ng makakantang taas-taas. Kanang mayo nga buntag ni Charlie Salvia Pigalan. Matod pa. Okay, murag ako na ning nabasa. Okay, ari ko sa mga aktual nga ako ang mabasa ha. Si Ignacio Maylin. Bless morning, Pastor Gideon. Kumusta mo, Sister Maylin? Kumusta ang imuhang love life? Ito, kumusta mo ni Pastor Danilo? Si Arnel, maayong buntag nimo. Ligan yun. Binaraw o si John Cross, salamat sa pagtubag, Pastor. Salamat kaayo. Ang Diyos magpanalangin. Salamat sa Ginoo. Shirley Tumaudos, si Arlene, good morning, Pastor. Dalaygon ang Ginoo. Amen. Watching from Makati City. O mayo nga pagiguban ni Sister Leonisa Sordelia. Since may butag, mayo nga pagpaminaw ninyong tanan. Awit makalangit matinod anon. Sukat pa sa sinugdanan, ikaw gasyo. Akong gidasig ang matag usa mga igsuon sa pag-share sa ato ang programa o sa imong pagbuhat niini nakitaan ka sa Dios. Ug sa imong gibuhat kun ang mga taong imong gisiran nakaduol ug nakadaig nakapasalamat sa Amahan, apil kaniyang panalanginan. Inanara ka simple ang pamaagi sa Ginoo. Ang pamaagi sa Ginoo giklaro gyud na sa Biblia. Aron atong mahimog mabuhat, aron dili ta mapakyas sa atong mga pangandoy nga kita panalanginan. Atong hinumduman mga kaigsuonan nga sukat pa kaniadto ang Dios matinud-anon hangtod sa kantoran. Ang pulong matinud-anon nagpakita na nga kung unsay iyang mga pulong iya gyud ang tumanon. Kung unsa gani mga pulong sa Biblia, maunay mahitabo, maunay giingon sa atong Ginoo mga kaigsuonan nga mahanaw man ang langit ug ang yuta, apan ang iyang mga pulong magpabilin. Walay dili matuman nga mga mensahe nga gisulat diha sa balang kasulatan.
Kung atong buhaton o atong tumanon, ato ginang maksinatian. Maayo nga pakiguban ni Lea Mayor, maayong buntag Pastor, salamat sa Ginoo. Ni Sister Bernadette Alsola, maayong buntag Pastor, salamat sa response. Okay, ni Shirley Tumaudo, salamat kayo sa pag-share, o ni maayong buntag ni Hilda Luang. Good morning! O akong gihangyo matag-usa mga kaigsuonan, pwede ninyong andamo na ang pulong sa Dios. Pwede ninyong ablihan ang inyong Biblia diha sa libro sa Buhat Kapitulo 12. Humanani mga kaigsuonan, na awit matinod-anon mo ato nata sa pagtuki sa pulong sa Ginoo. Na maoy pagkaon sa tong kalag aron malikon og madasig sa tanang panahon sa pag-alagad samtang napay panahon. Si Ricky Florisa ug si Romy Dakias, Pastor, salamat sa mga pulong nga among nadunggan karong adlaw. Dalaygon ang atong Dios og sa tanang naminaw uban sa imong familya. Nindot kayo familya. Maayong buntag ni Jessica Castelio Zarol. Good morning, Pastor. Request kong song nga Isang Dakot, watching from Tibagon, Pantukan, Davao de Oro. God bless. Ako rin andamo na ang awit nga Isang Dakot. Ako arali nga pangitahon dere. Okay, Isang Dakot. Madunggan no subs ang atong programa ang pulong mo kinabuhi ko sa naglaing mga FM radio. Laygo ng Dios paday nga mga panalangin ug naghatag nag-uban ang Dios sa iyang mga alagad, sa mga alagad nga dunay gugma sa pagpanukod og FM radio ug ang pamilya sa mga makasaol family. Laygo ng Dios nga mga panalangin sa tanan nga mga kinahanglan sa buhaton alang lamang sa iyang. Pwede ninyo ablihan ang inyong Biblia mga kaigsuonan, ablihe diha sa mga Buhat Kapitulo 12 versikulo 1. Mani ang mga pulong nga ato rong hisgutan. Okay, no, namatod pa dinhi mga kaigsuonan sa Kapitulo 12 versikulo 1 sa Buhat 12. Nag-ingon, niining panahona si Haring Herodes misugod pagluto sa pipila sa mga sakop sa simbahan. Gipapatay niya si Santiago nga igsuon ni Juan, pinaagi sa espada. Sa pagkasayod niya nga nakapahimuot kini sa mga Hudiyo, iya usab nga gipadakop si Pedro. Nahitabo kini sa pangilin sa pan nga walay patubo. Human madakop si Pedro, gibilanggo siya o gipabantayan sa upat ka pundok sa mga gwardya. Nga tag-upat ka sundalo, matagpundok. Naglaraw si Herodes pag-imbestigar kaniya, inikaliwas sa kasaulugan. Bosa si Pedro nagpabilin nga binilanggo apan ang mga sakop sa simbahan, nagampo nga mainiton ngadto sa Dios alang kaniya. Ang Dios magapanalangin sa matag-usa nga naminaw ni ining maong programa. Mga igsuon, nindot kaayo ang pulong sa Ginoo. Dinhigi klaro mga kaigsuonan na ang pagtinabangay. Og ang pagtinabangay maunay buhat sa gugma. Og ang gugma nagpakita nga dunay balang espiritu. Wow, no? Salamat kay Ginoo. Ang matag-usa gyud nato, ikaw og ako kabahinta sa lawas ni Jesus. Ako bahin ko sa lawas ni Jesus. Ikaw bahin ka sa lawas ni Jesus. Ang lawas ni Jesus dunay bulhaton, dunay ministry, ug mauna ang gipiyal sa Ginoo sa matag-usa. Ang ministry lain-lain siya pangsyon, lahi-lahi siya og kahimtang. Og ang matag-usa nga bulhaton
mga kaigsuonan, ihaning gisalig o giapod-apod sa matag tao nga mingtuo kaniya. O giklaro mga kaigsuonan ni Jesus nga ang tao nga wala magtagad ni magbuhat sa iyang buluhaton, siya mismo ang muila nga dili niya, dili tinunan o walay pagtuo. Ang tao nga dili mo buhat sa iyang buluhaton, dili na magtutuo. Maunay giingon ni Jesus diha sa Juan 14 versikulo 12, dili gyud nato nakalimtan ka ng maong bersikulo ha. Kay maunay mo palig-on nato, maunay mo dasig nato nga dili gyud ta magtinapol. Dili gyud nato balibaran unsa may buluhaton nga gipyal o gisalig sa amahan. Nganong moingon ko nga na ang pagtinabangay? Dinhi gipakita mga kaigsuonan sa atong gibasa ang pagtinabangay. Kinsa ba ang mga tao ni anang maong istorya? Una, si Herodes. Nga dunay authority, dunay dako kayong authority sa ilahang panahon. O niya, ikaduha nga mga tao nga gihisgutan dinhi niining atong gibasa sa Buhat Kapitulo 12:1 hangtod sa versikulo 5, ang mga apostoles. O ang giklaro dinhi si Pedro. Gawas ni Pedro mga kaigsuonan na apagyoy gitawag dihang mga sakop sa simbahan. Ang mga sakop sa simbahan. Tulo ka mga hutong sa mga tao ang gipakita. Naapagyod, mga gwardya. Naapagyod, mga gwardya. Upat na. Upat ka hutong sa mga tao. Herodes, dayong mga gwardya, og mga si Herodes, si Apostol Pedro, og mga gwardya, og mga sakop sa simbahan. Mga igsuon ang mga magtotoo nga gipakita din ha sila si Pedro ug ang mga sakop sa simbahan. Sila ang mga sakop ni Jesus. Sila ang mga gipakita sa Biblia lawas kang Kristo. Mga igsuon. Og ang gipakita diha duha ka klase mga kaigsuonan nga tao nga maoy naglotos. Una si Herodes. O gigamit niya ang mga gwardya. O niya gipadakop niya si Pedro. Gihisgutan pag yun diha ang ngalan ni Juan pero patay na. Diha giklaro mga kaigsuonan, grabe bitaw ka kana bitaw kangilngig ang kamatayon sa mga maunang mga magtotoo, unang mga apostoles. Grabe bitaw ka kuan nang kung sa ato pang panahon unsa ka no? Kanang mga alagad sa Ginoo pamatyon kay gawali sa tinuod, ulkaon, kay gawalis kamatuoran. Pasalamat gyud tas Ginoo nga gibutang ta sa nasod nga demokrasya ang naghari. Kanang dunay dako kay kagawasan ang matag usa. O kining maong kagawasan dili unta ni gamiton alang pagpukan pagdaot sa uban. Gamiton ni aron mahimahaya ang amahan. Ang ato ang nasod nga Pilipinas dunay demokrasya. Dunay kadakong kagawasan. Walay bisan kinsa nga tawo nga mulutos kung unsay imong tinuhan. Gawas lamang kung ang imong tinuhan nakaguba na sa kinabuhi sa tao. Like sama anang mga kulto nga dunay mga tinuuhan, mga kaigsuonan nga tinuuhan nga ang mga bata, ang mga teenager, mga kaigsuonan nga dili pa saktong edad, minyuon, kasal-kasalon, niya mga kuan na siya, kinahanglan gukdon gyud na sa atong gobyerno kay dili na makaayo sa tao. Pero kung ang imong pagtuo nagbase sa Biblia, ang atong gobyerno mao'y modupinsa. Munay nakanindot sa ato ang panahon.
ikumpara sa panahon sa mga apostoles. Nga ang gobyerno mismo ang naglutos nila. Ang mga nangulo sa gobyerno, ang nangulo sa balaod, maoy namutang-butang og naglutos nila. Grabe, kalisod. Naa sila sa dapit nga dili demokrasya. Walay kagawasan ang pagtuo sa usak-usa. Kita bless kayo ta mga kaigsuonan nga gibutang ta sa Ginoo diri sa Pilipinas. No, bless kayo ta. Salamat kayo sa Ginoo. Nga grabe ta ka-bless sa ato ang pagpus kalibutan. O niya dinhi klaro mga kaigsuonan nga ang gahom sa Dios masinatian sa tao sa dihang dunay nagampo. Wow, ano? Dunay nagampo. Ang tao mga kaigsuonan, ang tinuod nga sitwasyon sa kinabuhi sa tao, ang tao nga dunay balatian, or example, ang tao nga dunay kaluya, dunay kanabitang kanang mga pagsulay, dili gyud na siya basta-basta makatarong og ampo. Dili na basta-basta makadaig og tarong. Pero bisan kung dili na siya basta-basta ka tarong og ampo kadaig, kay siyempre kung for example ang usa ka tawo dunay balatian, dili na siya ka lahutay ampo. Dili sad pud na ka tarong og ampo, kay samtang mag-ampo na siya, mga igsoon, duna gyud na siya bation sa iyahang magbahing gyud na ang iyang una-una. Maunay tinuod nga kahimtang sa tao. Gawas lamang sa panahon ni Esteban. Si Esteban, grabe ang iyang pagkapuno sa balang espiritu. Wala na gyud niya mabati ang kasakit sa bato nga mutugdon sa iyang lawas. Hinuon, nakit-an og nabati niya ang presensya sa Dios. Pero sa tinuod nga kahimtang mga kaigsuonan sa kasagaran ha, ang tao nga dunay bation, for example naas balatian, labi na kung pislango lang, kanang pislango, dili biya gyud na ka di biya na maka di kakatarog simba. Pero bisan og dili kakatarog simba, duna kay mga kaigsuonan nga mainiton nga nagampo, di kapasagdan sa Ginoo. Diha giklaro mga kaigsuonan diha sa kapitulo 12 sa buhat, ang pag-inampuay dako kaayo kahimuan sa kinabuhi sa tao. Kanang pag-inampuay. Ang lawas ni Kristo diha mga kaigsuonan, ang mga apostoles ug ang mga sakop sa simbahan. Maunay maunay sakop sa lawas ni Jesus. Kung ang sakop sa lawas ni Jesus dunay concern sa usag-usa, kanang naay kahingawa ba, mga igsuon, di yun na mahimutang kanunay nang mag-ampo sa amahan. Kung ikaw mga kaigsuonan tinuod ka nga adunay kahingawa, concern ka sa imong pamilya, kanunay nimong giampo ang imong pamilya. Bisan pa kung dunay mga tawo miingon nga di na madalag ampo, pero diha sa Ginoo ay imposible. Guniti ang mensahe sa Ginoo ug ayaw guniti ang mensahe sa tao. Kaya ang mensahe sa tao, di ba, moingon man nga, di na madalag ampo. Di na madalag ampo. Imong pamilya, dili na madalag ampo. Ayaw na to, Walay imposible sa Ginoo. Iampo ragyod na sa Ginoo. Ang mga sakop sa simbahan mainiton. Ang gipakita dinhi mga kaigsuonan, busa, apan ang mga sakop sa simbahan nag-ampo nga mainiton. Ang pulong mainiton mga igsuon, nagpakita na sa pulong seryoso. Wow, seryoso. Nagpakita na mga kaigsuonan sa pulong kanang bitawng kinasing-kasing nga pag-ampo. Kung ang mga sakop sa simbahan dunay kinasing-kasing, seryoso nga nag-ampo sa Dios alang sa mga tao nga nanginahanglan og milagro, nanginahanglan og kagawasan, dunggon gyud nas Ginoo. Kay kung ato nang basahon sa unahan,
gapadala ang Dios og anghel. Diha gipakita mga kaigsuonan kung dunay nagampo, dunay milagro. Duna gani milagro kana tungod nas mga pagampo. Unya dinhi nga panahon na mga kaigsuonan, ang nagampo dinhi ang mga sakop sa simbahan ug ang ilang giampo ang ilang mga pangulo. Usa niini si Pedro. Diha gipakita kung ikaw sakop sa simbahan, sakop ka diha sa lawas ni Jesus, ang imong mga magtutudlo o ang imong pastor dad kanunay sa pagampo. O kini sugo ni sa Dios pinaagi ni Pablo diha sa unang Timoteo kapitulo 2. Unya gisulat pag yun na mga kaigsuonan sa uban nga mga libro nga kinahanglan ang mga hari, kinahanglan ang mga pangulo, ang mga magtutudlo kinahanglan na sa mga pagampo sa mga sakop sa lawas ni Jesus. Kinsa man ang sakop sa lawas ni Jesus, di ba ikaw? Ako? Mao na nga muhatag yung panahon para sa mga pagampo. Pero aron dunggon ang atong mga pagampo kinahanglan og hinigiban. Kinahanglan sakto tag hinigiban. Aron dunggon ang atong mga pagampo. Unsa man po'y gikinahanglan nga hinigiban aron dunggon ang atong mga pagampo. Mga igsuon, giklaro diha sa Biblia. Pinaagi ni Apostol Pablo. Diha sa Episo kapitulo 6:14. Akong pagabasahon. Episo kapitulo 6 versikulo 14. Ingon dinhi, busa pangandam kamo. Gamita ang kamatuoran ingon nga bakos. Ang pagkamatarong ingon nga salipod. Kinahanglan magkinabuhi tas kamatuoran. Magkinabuhi tas sa mga minsay sa Dios. O kanunay natong buhaton ang pagkamatarong. Kay matud pa dunay manalipod sa atong kasing-kasing. Kung tarong ragyod ang ato ang mga buhat mga kaigsuonan, panalipdan sa Dios ang ato ang kasing-kasing, ang atong emosyon. Wow, no? Tambagan ta kanunay sa Dios, dasigon ta kanunay sa Dios, dili gyud ka mapukan. Versikulo 15, ang kadasig sa pagsangyaw sa mayong balita sa pagigdait ingon nga sapatos. Kung wala na kay kadasig, wala na kay sapatos. Kung na kay kadasig, natural. Makalakaw kang matinod-anon. Di ba no? Ang tao nga walay sapatos, daling matunok, daling masamad, daling mapandol, daling masakitan. Kumbaga. Kung dili ka, wala nimo mabatasan ang pag-share sa pulong ni Lord, wala nimo mabatasan ang pagsangyaw sa mga pulong sa Ginoo, dili ka makasukakod, dali kang masakitan, kag mayrang mga pagsulay, pertinang sakita. Iniya, ang problema ra ba mga kaigsuonan, ang mga tao nga dili batasan ang pagwali, mo'y kasagarang magreklamo. Ug ang gireklamo pag yun ang nagwali. Mauna nga, ang kasagaran nga kahimtang sa tao nga inana, layo kayo sa panalangin sa Dios. Maghari ang kaguol, maghari ang kasuko, maghari ang mga pagdumot, matigulang og sayo. Maubiya na. Kisa may alkansi mo na nga, gidasig ta sa Dios pinaagi sa balang espiritu, nga naa kang Pablo, miingon siya ka, pagkalipay ka mo dihas Ginoo, usbon ko, pagkalipay ka mo. Kinahanglan malipayon ra gyud ta. Si Santiago, nga gipatay ni Herodes, igsuon ni Juan, dini giklaro mga kaigsuonan, nga ang mga apostoles luoy kaayo ang kanabitang dili basta-basta gyud ang ending sa ilang kinabuhi. Uni ang uban pod nga pasabton ana, moingon pod nga basig ipanggabaan na gito sila pastor. Di ba no? Mauna nga lahi gyud og lahi ang panabot ang tao. Inahanglan
Kanunay ang inyong taming mao ang pagtuo kay pinaagi niini makapalong kamo sa tanang nagsiga nga ipana kaninyo sa yawa. Kinahanglan mga kaigsuonan ang pagtuo lig-on. Unya siguro nga ang imong pagtuo gikan sa mensahe sa Dios, dili nang gikan sa baklay radyo kanang sinugid-sugid lang. Mao man ay giwali ni pastor, mao nay giwali sa amo ang pastor. Ingnon lang gyud nga mao nay giingon sa Biblia. Kinahanglan ang atong pagtuo gikan sa Biblia. Og ikalo kanunay ang kaluwasan ingon nga panalipod sa ulo og gamita ang pulong sa Dios nga gihatag kaninyo sa Espiritu Santo ingon nga espada, buhata kining tanan diha sa mga pagampo og pangayo kanunay pinagi sa Espiritu Santo tungod niini pagbantay kamo og lahutay gayud sa pagampo kanunay alang sa tibuok katawhan sa Dios. Mao na nga kung naa ka aning tibok hinigiban makaampo ka. Og sa dihang makaampo ka dunay milagro. Og dinhi gipakita mga kaigsuonan sa Buhat Kapitulo 12. Ayaw pag-ampo para lang sa imong kagalingon. Iampo pod ang mga pastor, iampo sad ang mga alagad sa Ginoo. Aning panahon na si Pedro mga kaigsuonan nanginahanglan gyud og panahon. Unya kini si Pedro atong hinumduman, mura ni siya og kanang ahintis dakop. Kung sa mga kuan pa, sa mga driver pa nga sige kadakpan murag ahintis dakop. Kay kini si Pedro mga kaigsuonan kung imong tan-aon, kapila na ni siya madakpi. Daghan ang higayon. Og kining pagdakop ni Pedro kining naa sa Buhat Kapitulo 12, ikatulo na ning higayon nga siya gidakop. Kay dito sa Buhat Kapitulo 4, kato ato bitang natun-an, kato atong naagian. Di ba si Pedro gidakop na, agidakop sab? Sa Buhat Kapitulo 4, versikulo 2, naglagot sila kay ang duha ka apostolis na nudlo man sa mga tao nga nagsangyaw nga pinagi si Jesus mabanhaw ang mga patay. Busa ilang gidakop sila o gibilanggo hangtod pagkasunod adlaw kay gabi naman kadto. Kinsa man ning mga tawhana? Versikulo 1, si Pedro ug si Juan. Kini si Pedro murag ahinte gyud is dakop. Kay ngano man dili gyud siya makapugong sa pagwali sa ebanghelyo. Wow. Unya kung ikaw ka ingno na ka nga ayaw nagwali. Kay kung dili gani, kung sige kagwali, mabilanggo gyud ka. Kasuhan gyud ka. Hindi na lang gyud dagoy moali no? Pero si Pedro dili mahadlok. Kay ngano man maunay sugo sa Dios. Ayaw kahadlok sa mupatay sa imong lawas apan dili makapatay sa imong kalag. Kadlo Hinuon ang Dios nga makapatay sa lawas, makalaglag sa kalag dito sa imperno. Mao hinungdan ang mga apostolis duna sila'y mga panultihon. Mas mutuman sila sa Dios kaysa sugo sa tao. Wow. Di magani sila mutuman sa ilang sugo, sa ilang kaugalingong sugo. Kay ang matag usa ka tawo duna magunay sugo. Piragod sa tao piragod nimo nako natong tanan kung maminaw ra gitos atong kaugalingon. Suguon tas ato ang pagkatapulan na di na gyud ka pangalagad. Dili biya sayon ang pagpangalagad. Ang pagampo, ang pagtuon di na sayon. Dili gyud na sayon, grabe na kabugat. Nganong grabe na kabugat kay daghan kay mubiraan na. Na kay time sa pagampo, ang uban gibiran na sa kawaladon. Gibiran na sa ilang trabaho. Unya gisaybitan pag lantaw-lantaw sa mga vlogger. Ang uban nag-vlogger pa gyud. Diha giklaro mga igsuon si Pedro sa kapitulo 4 gidakop na. Pag abot sa kapitulo 5 gidakop na pod si Pedro. Unya matud dinhi sa Buhat Kapitulo 5
Versikulo 17, unya ang Pangulong Pare o ang tanan niyang mga kauban nga mga sakop sa pundok sa mga Sadisiyo na sina pag-ayo sa mga apostolis. Busa ilang gidakop ang mga apostolis o gibalhog sa bilangguan. Unya kung imo nang tan-awon diha mga kaigsuonan, apil si Pedro diha nga gidakop. Pag-abot sa atong gibasa diha sa kapitulo 12, gidakop na po si Pedro. Unya nganong wala man dakpang uban, nagipatay naman. Si Santiago patay na. Mauna nga si Pedro mga igsuon nagpabiling buhi. Grabe gyud kung ang gobyerno nay nilutos aning panahon na. Upat ka hutong sa gwardya. Unya matag grupo matag hutong upat-upat pila tanan. 16 ka gwardya. Unya maunay gabantay gipatiliwad-an nila si Pedro. Pero diha gipakita mga kaigsuonan kun ang sakop sa lawas ni Jesus tinud-anay nga dunay gugmas pa nga pastor, ang gahom sa Dios masinatian sa kinabuhi sa pastor. Tinuod na. Muna ka ng inyong mga pastor, ka na inyong mga magtutudlo, dadasad na ninyong mga pag-ampo. Dadana sa inyong mga pag-ampo. Unya, ayaw gyud kalimot sa pagtabang. Kay maunay tinuod nga halad nga makapahimuot sa Dios. Ug sa dihang mahimuot ang Dios sa panahon nga manginahanglan ka, dili ka hikawan sa Dios. Kay kapila na gyud na gihatag sa Ginoo dinhi sa atong programa. Tan-aw ra gud ang amahan nga nahimuot sa ilang anak, di ba ilahan nang itreat kanang itreat nila na sa pagkaon, ipasyal-pasyal na nila. Unya mutanyag pag yun ang ginikanan na kung sa maimong ganahan, kung sa maimong gusto. Kay ato ang paliton, kay atong adtuon, no? Pero kung ang anak buluyagon, ang anak sige dili maminaw, gitawag sa Bisaya batingulan. Unya, ma, moingon nga, ma, balon ma, na maghuot ang dughan sa ginikanan. Muna, kung ang sa atong pagpangalagad, kanunay tang makapaymuot sa Dios. Wow! Di pa gani ka mga ayo, hatagan na ka? Hatagan na ka? Mga igsuon, muna nga, doon ako'y testimony. Tungod kay ang sitwasyon diri sa bukid mga kaigsuonan, dili magid basta-basta kanabitang makapadagan og buluhaton. Ang gipakita man gud ni Pablo, ingon siya, tan-awa ra gud ninyo na akong kamot. Kamo mismo nakasaksi nga naghago ni sa pagtagbo sa among mga panginahanglan. Nya kung imong lantawon si Pablo sa iyang panahon nga nahimo siyang magwawali, wala niya biyae ang pagpanukod og mga pagpagama og mga tin mao na iyang trabaho. Unya diri sa ato ang programa mga kaigsuonan, nagsugod na mi klase sa mga bata. Ya nagsugod na mi og discipleship training every Sunday. Unya uban sa among kasing-kasing, uban sa akong asawa, akong ipasalamatan ng Dios nga amo agyon ng atimanon, dili lamang sa espiritual hong bahin, kundi sa pisikal. Muna nga gigiyahan mi sa Ginoo nga doon na mi mga ginagmay nga mga income. Ginagmay kaayo. Kapila ra god. Unya wa koy lain mga kaigsuonan nga gipakita sa Ginoo diri nga pwede namong maingkaman. Ang gihatag sa Ginoo kining pagpamulkit. Sa practice kog bulkit. Unya dunay usa kay gayon nga nagpractice kog bulkit, doon na po'y nagpabulkit. Karon kay ang ligi ang intriol mga kaigsuonan kanang lisod man kaayo perting kapuya perting hagua mga igsuon kay kanang intriol nga dagag buslot tagsaon ko nimo nagpahangin bomba na sad dayong
Inighuman, huluman na sad nas tubig kung mubulo-bulo na nay buslot. Bulkin na sad. Paghuman, bumba na sad. Naana po'y buslot. Labi na kung ang intriol tulo ka buslot. Kuha na sad, bumba na sad. O niya, kung masipyat pagyod og bulkit, ang katong imong binulkit, mahungaw, payusan na sad, bumba na sad. Nakitaan sa Ginoo ang ako kasing-kasing. Nga, nanginahanglan ko og kompresor. Ingon ang mga tao, maintag na kay kompresor, pastor. Unya, katong naas babaw, nato'y kompresor, wala naman mamulkit, basig ibaligya to. Ako sang giingnan, sige, ingna ko no. Kay, kanang tagaan ti ka kung ihang ibaligya. Kung ako'y makakuha, tagaan ti ka. Moto nga, pagkadungog na mo, mga kaigsuonan, nga ibaligya og 10,000, pagkamahala man din yung kompresor. Sabi na ako, nag-2,000 ra. Karon kay 10,000 man. O niya, di pa yun idayon. Akong ibuhat mga igsoon, balik ko diri, nagkantak ko, nagdaig ko. Wa ko maghuna-una kompresor. Naghuna-una ko sa pagkamaayos Ginoo. Akong ipasalamatan ang Dios pila ka adlaw. Gihatag sa Ginoo ang igong ipalit og kompresor. Una akong ipasalamatan ang Dios. Mga igsuon, unya malipay mi, o ba na akong asawa, magsudong mi sa mga kabataan. Nga inikaw magklase nila, tagaan na mo pang snacks. Okay. Apod-apod mo, tagsa-tagsa mo. Ibinang mo ang klase Sunday school. Muna giingon, God is provider. Kanus-a o kinsa ang makasinati sa pulong God is provider? Katong mga tao nga makapaymuot niya. Yes. Damor kang makapahimuot sa Dios. Damor kang makasinati nga ang Dios provider. Unsa may mga pamaagi o lakang nga makapahimuot sa Dios. Hebreo kapitulo 13 versikulo 16. Ayaw kalimot. Buti pasabot, ayaw pabungol-bungol. Ayaw kalimot. Kay kasagaran manggod sa mga tao, muingon dayon nga, ay nalimot man ko. Bisagog nakahinomdom unta. Kapag bungol-bungol ba? Ayaw kalimot pagbuhat og maayo og pagtinabangay kamo. Kay mauni ang mga halad nga makapahimot sa Dios. Kon mahimuot ang Dios sa imong kinabuhi, mga igsuon, gaan kaayo siyang muhatag. Og wa pagani ka manginahanglan, nakakita na siya nga kini imong gikinahanglan. Dalaygon ang Dios. Mga kaigsuonan nga nagtudlo kanato karon kung unsa ang mga pamaagi aron ang pagka-provider sa Dios. Ikaw ang makasinati. Kita ang makasinati. Muna nga usa sa mga makapahimuot mga igsuon sa atong Ginoo kanang ang imong mga pastor, ang imong mga alagad, ang mga alagad sa Dios. Mga igsuon, dadon nimo kanunay sa mga pag-ampo. Niyang uban dili lang mga pag-ampo. Doon na sila'y kasing-kasing sa paghatag. Doon na sila'y kasing-kasing mga kaigsuonan. Naagod sila'y kahingawa. Unya, ang Dios mga kaigsuonan nakakita na. Kabantay mo, nga kung imong basahon ni mga kaigsuonan, si Pedro gipagawa sa Dios pinaagi sa mga anghel, nahitabo ni tungod kay dunay mga sakop sa simbahan nga concern sa kinabuhi sa mga pastor. Wow! O kining mga magtutuo, kining mga sakop sa simbahan, nga nag-ampo sa amahan, alang sa mga alagad sa Dios, gipanalanginan sa Dios. Muna niingon si Jesus, bulahan ang taong nga makapainom og bugnang tubig.
Maunang ang uban nga magwawali mo ingon nga unsa kaha kung bliss manggani ang tao makapainom usa pag yun ang makapakaon. Wow. Muna ni since nga ang akong asawa nakasabot sa Biblia, kanunay na akong gipahinomdom sa iya sa una nga kung mutabang ta, muhatag ta. Mutabang ta, muhatag ta, sumala sa Biblia. Kay kung sumala ka ni sa Biblia, i-bless gyud ta. Salamat sa Ginoo mga kaigsuonan. Ato ning ipadayon unya kay na ako'y andamon. Mutabang usa kong trabaho sa pagkaon sa adlaw sa akong ugangan. Kay naghikay man sila. Unya adlaw na tawhan man sa akong ugangan, mag-birthday man siya. Munang mutabang ko og limpyo sa pagkaon. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan unya gabi uban-uban yata. Magampo ko og sa di pa ko mo ampo mga kaigsuonan mo adto sa kus pagkanta nga request diri sa atong programa Lahutay. Okay. Ako sa ning kantahon ning awit Lahutay mga kaigsuonan. Ako sa ning tagaan og pagtagaan. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mongit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabukat mo, tabangan ka. Ayaw ragyo pagbiya kaniya. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Matinot anon lang samtang may oras pa, kay anda ang Diyos kung muli ka. Buhata ang tanang kabubot unya, kay ang panalangin niya nihatag na. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may
Busa ayaw kaluya kay may ugma pa. Angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot daygasya, ug dili ka kapsan sa tanang buta. Kung si Jesus karon imong lagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan? Kalistanan kasakitan, doon na may utlanan. Busa ayaw kaluya kay may ugma pa. Angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan sa awit makalangit lahutay. At tutas mga pagampo mga kaigsuonan, nato ang pasalamatan ang Dios sa ihang pagkamaayo sa matag usa nga ihatang gigiyahan o ihatang gitudloan. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios sa imong mga pulong nga amo ang nabati, among nasabdan ang mga panghitabo sa kinabuhi sa mga magtutuo sa unang panahon. And thank you so much Lord nga imo kaming gigiyahan o gidasig sa pagbuhat sa mga buluhaton, ingon nga kami mga taong gibag-o giluwas sa imuhang pagkamaayo. Bless kinamatag usa nga magpabilin ming matinud-anon na ang kanunay ang kadasig sa pag-inampuay o kadasig Ginuos pagtinapangay o pagbuhat sa maayo kay mauni ang mga pamaagi aron ang panalangin nga imong giandam sa matag usa maoy among masinatian samtang nagpuyo kami sa kalibutan. Akong isalig diha kanimo ang ako mga kaigsuonan amahan, ang ilang pagpanarbaho, pagnegosyo, bisan asa sila karon Ginoo, panalipdi sila. Dinang kalipay kalinaw pakigdait maghari sa matag usa ilabi na sa pamilya. Ako silang isalig itugyan nga na kanimo. Ikaw ang Dios magauban kanamong tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga paday nagpanalangin kanato kini inyong igsuon Pastor Gideon mananamilit na usab sa atong programa uban sa pagingon. Ang pulong sa Dios atong ginabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and God bless. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan magapagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan,
itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Hesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan,